Gago, gwapo ko si mo yan. Gwapo ka na. Bilatsing luka niyo ako ng mayor niyo di ha? Tayo hindi kami yung pasugot Hindi niya. yung bato na ko mayor pati explain. Pangabaho itlog ako! Anang pinalupok naman sila oh. Sige nyo, basta ko vlog yun sila to. Patilaw ako Irbalbe, mayo man eh. Amigo, yun na to, igago. Puta do, sadya sila sa buong daw namin tanim ma birthday ba? Gago, mga homeboys man na to yo. Bigla na yun din magduwa-duwa ba? Kaya kumagawa daw ang palok pa ko ya. Who's there? Ay, condolences sa inyo ah. Kung may mga parak. Wala na dakron ni Sawos agad. Areo? Ayun ako! Di nyo mo magadto, mga bilatsing loy nyo. O face to face ba? At least cute ko si mo gago. Putyo nga gago pag-explain. Condolence lang sa ila. Nakatambay na sila yung gago mga buliog na yan. Boy, ay yung amigo ko! Agoy! Ayaw, Cardo? Relax and take notes while I take totes of the marijuana smoke. Throw you in a choke, gun smoke. Biggie smokes for mayor, the rap slayer, the hooker layer. Motherfucker, say your prayers.